Uy, iring minasan. Academy. Oh. Iring. Ako lang ipag-compile minasan ha. Ako mga gipang istorya mga Japanese nga mga gikan sa insekto minasan gipang istorya ko na tanan. So balik ta minasan no, destructive king iring. Ano ba ito mo? Computer science. Ha? Ay, paghilang. Pare, tugnaw kayo. Pasi tugpipino ta. Muni-muni ko pa rin ba? Tanaw ko sa gidja sa wala itong pagbiya na ito pa rin ba? Lingko sa dali pa rin. Istorya sa ta. Asa? Lingko dali ba? Istorya sa ta. Minasan no? Konnichiwa. So 1 year na meron dito sa Japan minasan. January 20 karon. So nihawa mi sa Davao minasan January 19 nilupad mi pa Japan January 20. So naabot mi diri minasan gabi. Pero usually gid minasan no, nahimot mi minasan basta among lakaw kay January 12 minasan among flight. So nag-post pa ko sa Facebook minasan, almost 600 nang nag-like minasan ba nya, 300 plus ang nag-comment minasan ba nga good luck dong alala nya na failure minasan ba kay ni buto man ang taal. So nakaingon jud mi nga grabing trials jud na moto after 2 days nga mo na settle minasan no. Ni uli mi, so niingon ako ng sawa nga abi kog balik bayan, balik dayon man di ay. So mo na to minasan no, among isira sa inyo minasan nga unsay status na mo karon sa after 1 year. So kumusta ang pamilya? Mihunggo na mo og trabaho. So ikaw pa rin, kumusta ang pamilya? Okay raman, naka-provide na silang panginahanglan. Pangayo mahatag man. Pero sa pagkakaroon mingaw lang gyapon. Basi di ba dong tiyog pa rin kus gagamay. Sunod pa rin kuan ang nihunggo pa rin kumusta? Ang nihonggo makasabot pero dili pa kay istorya kay mura man tag grade 1 ani diri ako. Unya nata mo sabot. Sa trabaho pa rin kumusta? Abi problema pa trabaho pa rin. Hawat man tana basta lihukonon lang. Ay lang pa istorya ha. Puta na napun ko pa rin, pamilya. Ikaw pa rin, kumusta ang pamilya? So far pa rin, okay naman siya. Makamingaw lang yun, kaya katong December Pasko ba? Natamaan jud ko ato pare hantod nag January 1 na lang ba? Hilakon kay kung dili mo gawas ang luha ba? Nagimingaw kay ko nya nag-duty ko ato pare bay duha ka adlaw gud pare mga January 3 o January 4. Ako lang giignan akong best friend nga nurse pare bay. Moto na ang gisultian nga gimingaw ko sa pamilya during New Year moto na nawala na pud siya. Na-release mo yung mga sa lubid na ito. So okay na kaysa niya. Munihong ko pare. Ang siyempre, parihara man ta pare nga pitinghaw na tumuan, di man ta masaag pare na. Dili. So ito na kay mi sa mga Japanese minasan, labi nag mga kanang istorya minasan sa among related lang sa work kanang sample minasan na among kuyugon ang tiguang dito sa CR. Isoda mo CR. Ipakuan sa wheelchair. Kabalo na mi ana mga sample ko asaymasen at isuryo ni giti kudasay ni dunit siya patindogo nimo siya asaymasen tati kudasay ni tubuon nimo yang pantalon subong mo sagimas ni palingkuron din nimo siya suwati kudasay ni labi na kanipir garahan kay ko pare pag nalingkod lang tiguang memorize na kay nako tara midul na buto si kudasay ni pasa na ko dia pattern na pare duwa o shimimas pattern na. So sa work pud minasan okay pud kayo among dagan kanang na-struggle pag start jud nimo ba kay nagyud gitawag nga language barrier ba pero anay siya minasan no namang kay mga actions minasan ba nga trabaho hisgutan minasan tanang tao kabalo ba sa taging instructions pero ingon ka minasan og sa lengguwahe minasan ba sa language barrier ba nga naagid siya kanang something emotion ba the way siya iistorya nimo nagyoy emotion ang katong istorya ba nga unsa ni siya ana nay feelings ba kami minasan wala pa kayo kay istorya with action ng amoa ba
So wa gyud kay namo nakuha ang emotion ba sa lingwahe. So meaning dili pa jud kayo mihawd kay lisod jud siya. Ginoo ko. Grade 1 ray kalibil siguro namo ani. Karon sa katanog abroad pare. Sugad lang po ng eskwela ko gigibi. Mo kung plano na ako nga mag-abroad kay know-how po ko abot aning abroad lagi ba. Kauban po tadi na course po ko nga mo abroad na lang jud. Lagi no sa opportunities ba kumbaga. Pero ako pare nakaingon jud ko bay nga sa abroad lang pare bay grabe ginaw pagantos pare kay 2015 pa nangarap jud abroad nag-start ko tanan ana. Nagsugod ko pare sa beekeeping. So shout out sa mga kauban nga mga beekeeper diha. So manggaling to siya na dayon sa dagan at least naabot na pud ko sa caregiver ba. Nga imagine nimo pare 5 years na kong gipaningkamutan bay. 5 years ko nakalupad so minasan dili lalim ang magplano abroad. Kung amoy plano minasan sugdi na karon. So minasan swerte lang mi minasan kay mayo ang dagan sa panahon ba. Oo, kato nga time nga nag-COVID na day siya minasan ba wala pa siya nag-worldwide lockdown. So mo na minasano nga nabuinasan lang gyud pud mi. Uy pare, gador, pare Kring, Suman, pare Dudong, pare Rex. Hayaya ni mo pare uy, kay ka-abroad naman. mo jud. Sus Ginoo ko. Minasan mo po nagibati na mo minasan sa mga barkada minasan nga ka-abroad. Pero minasan no, ang atong ginaimang gud nga abroad minasan no is ang trabaho minasan ba same lang gyapon sa tuwa pero dako lang gyud hinunog sahod diri. Pero kami technical intern visa ra gyud mi for 3 years. So grabe gyud na mo trials nga giagian minasan. Karon ma-extend mig 2 years pod pero mo pasar sa mi og entry. So lisod jud kayo siya ba nga dili gyud siya lalim. Isa pa ang sahod sa technical intern visa kung i-research ninyo sa internet dili po kayo siya ingon nga dako kanang kuan lang tabla-tabla ra pud siya minasan nga kahatag kasi pamilya. ana ba nga i-shoot gyud mo sa among mga priorities nga i-invest. So negatipid jud tirada diha pare sige ka taglakaw diri sa Japan pare. Oh. Natural pa rin, kaya na naman ta diri. Mura ra gid narat sa tagong pa rin nga gusto ta mag-prog Surigao, adto Dabo Rental tungod sa mga kanindot tungod sa mga talan-awon diri aba. Sa tuwa naman sa tuwa pero Japan naman gud ni pare ba. Ay sa bagay hinuon po dili ka na gasto pare. Siyempre naman tayo mga perwatsi dia. Bitaw minasan no, ingani ni sa minasan. Ang among duty minasan is every month 20 to 23 days. Ang among rest day minasan is 8 to 9 days. So kanang mga lakaw gipanghisgutan minasan, lisod jud kayo diri minasan kay ang transportation diri minasan is bisikleta mangyod. Even mga dato diri nga pamilya minasan, ang ilang mga anak nang eskwela high school minasan magbike jud siya kasi na yung mga sakyanan. Even mga sa opisina minasan, naka-Amerikana minasan, pero nagbike na sila tungod sa parking lot minasan ba, mahal jud siya. Nya karon kami minasan training mismo na mi bike. So balik ta sa lakaw-lakaw minasan. Dili accessible ang lakaw-lakaw diri minasan kung wala kay kruma, car ba. Kay kung moadto ka ng lugar minasan, nya mag-spend kag isa ka adlaw gyud ang lugar. Kung naa kay sakyanan minasan, lamang ka kay magdagang kag adtuan. So karon na timingan jud pud mi minasan nga daghan mig adtuan sa Japan nga mong gipangarap nga adtuan. So naadtuan na mo siya minasan tungod kay sa mga sponsor ba sa higala. So na nami amigo nga hapon na isakyanan gina-invite mi nya isa pa kato Mount Fuji nakaadto mi didto layo kay to kato siya nagsinkansin mi ato pero pag abot didto personal na namo tong gasto kami magunmesan kun nami lakaw amo gyud planuhan og magtigom bagahin jud pud mi para ana kay Japan ni siya minasan kas alang ni siyang opportunity na abot sa mga kinabuhi so kailangan jud na mo i-enjoy. So kung nakita ninyo nga daghang kay migipang lakaw minasan gamay ra kay na siya minasan kumpara sa mong duty. Kung pwede lang videohan ang among duty minasan Ginoo ko, kung pwede lang i-post minasan Ginoo ko. Grabe gyud siya. Ug among minibenta ni gyud minasan namalik pagid mi sa Mount Fuji nga na snow cap ba. Ug ang isa minasan di gyud mi mobalik og Pinas minasan kung di mi kaabot og Tokyo. So kaning Tokyo minasan abo ning giplano ni nga kung mag-commute minasan dako-dako yung gasto ni. So tigumanan kayo. Tanang moves na mo diri minasan tigumanan jud siya kay ang among sildo minasan Ginoo ko grabe jud. Jutay ra jud kayo. Jutay ra jud kayo. Pero lang makaingon lang siguro
Ang uban nga, hayahayan nila dudong sila maglakaw-lakaw. Ginoo ko, bisag asa nga lugar sa Japan. Guwapo. Tara pare, petag pipino. So magbaktas na minasan pa sa pipino at dumi sa sopa. So mo to siya minasan no nga. Gi-share na namo sa inyo ha among status diri. Ug sa January 2023 mi mobalik na mi. Nya, mo uli. So amo nang ginapray binasa no nga dili gid magkasakit kay although na ami mga insurance para nang butangan na pero ma-distract ang tanan ba. Siyempre isa diha ang among trabaho kasi wati man namo buriyab buyag minasan ni survive jud mi minasan ba sa 4 seasons ba. So exciting siya kay every 3 months naga-change ang weather ba. Karon minasan wala ko nag-gloves. Tugno kayo minasan. Ginoo ko minasan mula gitatuan og hangin akong kamot. Grabe jud. Taas na kaya tong chika pare. So pare na kay gamayng mensahe pare. Naalam ko idugang pa rin sa mga nagplano nga mo abroad sa tua, labi na diri sa Japan. Samtang bata-bata pa, una pa yung mga igong kusog, sugdi na karon para daghanta. Daghantang mamingaw sa pamilya. Salamat kay pare sa iyong pamilya pare. Sa akong pamilya, salamat sa suporta o laban lang ta. Kay natural, mingaw mo yun. Mga ginatubot yun. Sipat pa pagsugod. Uy, iring minasan. Akademi. Iring. Ako lang ipag-compile minasan ha. Ako mga gipang-istorya mga Japanese nga mga gikan sa insekto minasan, gipang-istorya ko na tanan. So balik ta minasan no, destructive king iring. So mo to minasan no nga buinas mi tungod before pa sa COVID nakalupad mi diri kay ang second batch minasan wala to siya kalupad. So yung ani lang minasan, it takes time jud minasan. Kung nakay plano minasan, imo nang sugdan ug imo gyud na isang isulat minasan para makita gid imong outcome minasan ba. Nabuhat ba nimo ni siya nga procedure sa imong tanang mga plano? Kung mag-achieve ka goal mangud minasan, imo gyud siyang trabahoon ug tinuod jud na siya minasan, imong isulat ang imong mga plano. Aron na kay makita sa imong agi. Pero sa karon minasan tinuod jud siya nga lisod king sitwasyon kay worldwide lagi crisis tungod sa COVID. So unay pamaagyan ang minasan nga ikaw ra koy nakabalo unsa imong angay buhaton. So dili lang ingon nga nag-success mi sa dagan kay naka-abroad mi kundi lagi paningkamot. Sa among pagpaningkamot ba. Ang amo mo diri minasan no is makakita lang mig sumo minasan champion na kayo. Grabe jud. Maabot namin lugaran ni. Pero kulang pa ni siya minasan, experience ra ni siya nga maging strong mi ba sa mong sarili o trials pa lang ni siya among gibaktas minasan ba. Kay total pag abot na mo diha. Moro man gihapon dagana, wa may mga trabaho. So at least nag-experience mi ani minasan nga wa jud na mo gi-expect minasan ba nga naging successful mi sa among lakaw diri. Napa mi 2 years na remaining, i-pray po na mo minasan nga okay ang dagan sa company. Wala mi dili mi makasala ang mga sa among gitrabahoan nga like ba accident tanana kay lisod kay kulba kayo dili di pud sa malikayan. Minasan musulod na minasan og salamat kay sa suporta sa akong pamilya, sa akong gilikanan, sa akong papa, sa akong mga anak, sa akong asawa. Salamat kay minasan na og hinaot mi minasan nga namoy nakatulan gamay maski wala ni sa script minasan no muna ni taas ang chika ba. Gusto ko sabihin mo na ni istorya. Salamat kay minasan puting tugnawag yun.